Hi guys, mustamos ang lahat. Mustamos ang mga person. Padulong dami sa among garden kay maglantaw mi sa among garden karon. For today's video day guys, magtano mi karon og mani. So, mag-visit mi karon sa among garden na kato akong gigilamunan sa una nga akong gitamnan og mais. So, nakita na ninyo karon ang akong tanom na mais kung unsa na iyahang forma. Charis, sa iyang forma. So, banding dani karon sa Tabanaw family banding. Na si Dodong ang uban. Wala mong akong mga anakin, so namumo na. Fisherin, wala na bali imong jacket. Wala na bali imong jacket. Bali uy, ang layo may nasa lubangan. Sagbuto na kaysanan siya guys, oh, nang tagas na ang sagbot. Ah. Danak kilid. Bangagi. Init naman kay na Rix, oy. Init na kaayo. Oh my god. So, mao din ni akong garden, guys. Mao ni among garden. Kani kamuti, mo ni akong gitanom nga kamuti o dago na siya. Dayon akong mais, mao na siya ang mais. Ukra akong plano diya, wala pa ko similya. Muna akong garden, guys. Dahil nakatanom na pud mi diri og mais utro ni Dudong bag-o, kana siya di ang side o pero gagmay pa lang siya. Batong. Kung batong naa na guys, oh. Wala akong kamatis na Rix, wala na ako nadala. Akong mais guys, hapit na siya mamulak. Ang tanom dahil man ni Dudong karon kay nagkatanom na mi dato ni agi sa mani. Pero nangamatay ang uban wala nanurok. So among utruhan karon og tanom. Naman nanurot lang kon ma. Nanurok ning sagbot. Nanurot. Akong mani oh. Sama na. At ano man ito na to? Tabuga kali. Dahil kalingawan gina nato gilamon. Akong mani guys, so dagko na unta siya. Pero wala kay nanurok sa pawan gina to. Wala kay nanurok. Daot akong similya nga natanom. So utruhan na mo karon siya og mag-utro din yung tanom karon sa mani. Mani among itanom. Nautuhan ni pag ani diri sa among garden kay si Dudong. Kaya ato pag merkado nagpalit og mani. Sinara among mani og among ismilya. Among itanom. De. Ikaw na lang mo. Eh usog mo naman. Lagi. Lagi po to. Baga ato. Diyo. Ano ito? Diyo. Balot ka. Sublan din yun. Imo ra sad. Imo dahil ka? Ato yung iso. Ano? Ay na. Dili ito daw man. Dili ni daot daot. Dili. Ito din gulong kada na rin sa gulong da. Dili ta gulong da. Sa amin ta. Ang gapo siro yung Yan. Ano ya mo ko ano? dili ba nimo? Wala di lain nani. Pilian unta ni Naris. Ha? Sige na. Pilian ba? Ano sanin na tong tanong ba? Asa kung purok ting? Ting. Pwede. Pero ang tanom mo to. So karon naman ni magsugod nami og tanom. Magsugod nami og tanom sa among mani. Nagani dami diri karon kay kagabi nagkuan siya na kusog kay uwan diri kagabi so maong amo na ni siyang tanuman sa mani. Kay pila kasi man guys nag-street ang init diri luoy kayo among mais. Mang wala mi nag pakuan pa nga magtanom kay dili gyapon motubo tungod sa kainit. So kagabi kay kusog kay uwan kagabi diri sa amo Thank you Lord nag-uwan gid siya. So mao nang nakahuna mi nga magtanom mig mani amo kay basa ang yuta. So sugdan na namo og tanom guys. Karon guys, magadto ni Lia dagto sa gitamnan ni Dudong sa una sa bulanghoy kay manguha mi og similya. Kaya mo itanom sa kilid ba. Bulanghoy mo itanom. Kailan taon ang mais guys o nga. Ulan sila kagabi. Ulan sila kagabi.
Murag lami kay ilang paminaw sa ilang kamati nga giulan sila kay. Diri sa mo guys nag-street ang kuan. Nag-street gid ang init, wagi uwan-uwan mga pila kasi manang street ang init bulan man siguro. Murag magbulan na nag-street ang init. Wagi uwan-uwan kagabi pa kusog kay ang uwan. Ngunit ang Nara dani sa duol di ay ang Malayo na. gitanuman ni Dudong sa iyong bulanghoy. Nahinog sa buhahan ti ko gagmay kay ti. Tuti oh. Kaya man sakit sa unan. Namunga ang mga buwahan diri pero tagagmay ra kaayo. Kaya may nang Dili ingon gid nga daghan kistanan iyang. Dili gid ingon nga daghan gid kay ang bunga ba. Namunga siya pero gagmay ra. Pangkaon. So dani din mga og kuan. Similya sa bulanghoy kanay bulanghoy dani sa una ni Dudong ang gitanom. Pero kuan di baha. Di baha lang sa una kusog kay ang baha dani sa una. Nanganod ang bulanghoy nga gitanom ni Dudong. Wala pa niya na-harvest. So karon na ay mga similya dani among pangwaon. So, dani ta mga sa similya. Pero Malayo ka mga para matangtang. Pwede mo siguro nga. mawala din among bulanghoy nga muna ko guys. O gagmay kaayo bata pa man. Nay dako kay nga punuan dadto pero manalinsing naman siya di naman tumutubo kung kato itanom. So kani among gipangwa. Kanira basta lang nga makatanom ta sa mga kilid-kilid ba. Ako magaling. Pero ba si tubig wala? Ako sa balay mga maninay kay magkuha ko sa similya sa atong kamatis. Kaya na ko similya dito sa kamatis na dagko na siya. Unya plano ko nga dito na ko itanom. Man ako itanumanan dito nga akong gi luta nga ako nang gipang ukay-ukay ba. Tanuman akong kamatis. So akong kuha ng kamatis dito sa balay. Si Dudong dahil napad ko ng pabilin kay nagtanom-tanom pa sa mani. Ako nang gundal ko tanom sa mani kay init kayo. Grabe ka init. Nautuhan na mi pagtanom sa mani kay si Dudong wala siya nagpalit daan sa mani. Ganina pa siya sa buntag, may kalit mani. Nasa na oras alas 9 na. Siya nakauli gikan sa himuog alas 9. Init ta kaayo. Kung pasa na magtanom sa mani kay nag-uwan kagabi so ting uwan gabi sa amo. So basa ang hiuta. Mao nga nakahuna namin magtanom mig mani. Ya karon, wala na ko kamatis ako tanom dito. Kamatis. Mao din ni ang similya sa kuan guys o similya sa atong kamatis. So mo ni akong dalon dito sa ibabaw kay mo ni ako itanom dito. Nya lami kay ni pang dalon dito ang similya sa atsal. Dito itanom utro. So ako siya dani na butang sa balde para dili siya mga bungkag. Atong lantawon kung dito mo ipik ba ni siya dito sa ibabaw dito nato siya itanom kung ipik ba ni siya dito kay pumok ang yuta dito kay sa diri. Datong ni Agi nagtanom kog kamatis guys. Wala to nahimo akong kamatis na akong gitanom datong ni Agi. Kay among yuta dinhi is balas-balas. So pag panahon sa ting-init, di siya pakaagwanta sa kainit. Wagi nahimo dadto, wagi nakaunod ako ay murag naka-harvest ko isa ka bukunon sa akong kamatis. Wala na dayon kay sobra ka init. Wala na din siya nangunod. Ito na siya itanong dito. Then among dalon dito guys sa ibabaw sa itong similya sa kamatis. Itong atsal akong gipang ibot. So na din yung naipan. Kay nagplano mi nga magsaka sinudong sa butong kay maglabog daw mi. So Mga asukar. Nadia. Adto na mi sa ibabaw ni dala mig mga baso gamit na sa labog kay maglabog daw mi dito sa ibabaw. So mga adto na mi sa ibabaw. Ta. Dani di ko magtanom sa kamatis guys oh. Ako na ni siyang gi putukan daan ang yuta so magtanom kog mais. Ay kamatis, mais. So ako na itanom akong kamatis.
Naman akong tanom sa kamatis ug atong atsal guys. So magsiting pretty sa init kayo. Grabe ka init alas 11 na dai siya sa udto. Nya si Dudong to na si Dudong dito sa ibabaw o nagsaka na siya globe. Kaya naglabog daw mi. Kuha na siya butong. Mga unta og mais kay si Dudong na to gay naging uog napalit siya og mais ato ni Tado sa palit siya mais. Asa sa? Tara ako nagsimbas na. Sa kuan pa yan. Lugay. Hello di kay mamukaon an yung kuan. Yung og mais. Madto si Dudong sa ngoog. Mas magpalit pa siya sa mais kay sa pan. Wala mo mais daw. Kamo siyang ipaabot nga nang na siya ka. Awit sa guys, nakaunod na. Di kaon sa taon na bata. Napulat ang ginaon na puhon. So adto na ta sa ibabaw kasi Dudong nang wa na ubutong. Tana ta. Iya, ang shit tinadak og disi. Tana. Kita na ba? Dili dani ani tayo niya. Alas 11 na dai siya sa ugtod mga maninay. Sa kan mo. Niya. Nang wa mig butong. Maglabog mi ng isnak sa butong. Pwede ra dito ra sa balay mga on. Ay ko na kung sinilas play. Wala man. Wa man gid ko. Pwede ra dito ra sa balay mga on ug butong. Lang madugit ito. Nang wa lang mig butong. Awata dito sa banya. Sige matamakan lang na kung sinilas. May kahoy oh. May kahoy unya. Hawan kay diri dapit na side oh. Mubo pa ang kuan. Mubo pa ang sagbot. Pura si Dongski oh. Panaog na siya. May lag wala ni nga buwak ang butong dong. Ha? Surot og kabuwak? Kay wala tay sabaw. Aman. Naro. Buwak? Amo banda ni. Wala man to kabok ng tagak. Tulo ra kabok? Wala sa guys. Papa, wasa pa ba? Yan, ibutang ang bitilo. Kada tuwa. Bunda kan tila bala gitu. Enggak banget. Dito na lang sa balay day timplahan. Dito lang. Nanguli naman gyapon ta. Dito lang ah. Gani. Hugaw ka ba na yung tubig ay ka ng Ito lang halos lang ni. Ano ba ta ng ice da? Para matunaw. Ay, utay, kuhay kon. Tubig. Lupin. Ayaw. Tubig na. Ah, dumi naman ko na tubig ko. Napa pa ako ano pa? Tubig, yata yung mga. Ay, grabe na ko lang. Ito. Ano pa tubig dito? Mama ako sa ni mo ba? Imo din ay. Wa na may tubig ko. Ano yung tubig ba ako gasong kamay? Yung kamay. Yup. Ito kayo. Ay, ito, hindi ko ito. Ay bugas-bugas makin mo. Kuha mo naghapit na mo dito. Ayan, nagko na dito. Bugas-bugas. May hirog na mo si Tros. Babay, gupi ko pa. Oh, tama ko din mo. Mag-akoy nung kumira. Tama din sa sila. Sige, dai pwede gid magulat gid ay ganhigop. Nalawot na humais. Ito pa bang butong na. Tutoy na bata. Tutoy na. Tutoy na. Sabi, dili. Sam ka nga. Saan, mga bata. May manila. Matibasan ko dia. Pas di ka di Bigbaso. Mara si Dong skill. Buat. Dunski. Mati Dong skill ngawat. Don't skate forever. Ita giant snack. Nagigaon niya ako ikaw. Dagan na tubig na, sakto na yung tubig na. Tanukan. Dami ang sabaw. Ipainom ko ninyog tubig. Butang tubig din na ro. Wala ko na pa bay. Kuha ni. Oh, ito. Laka ma, sa hindi isa ka kuha mo butong lang. Dami, yugas na ba? Yugas di, yugas. Ganun. Ay, yugas. Yugas ba, mawala ang kuan. Sayang. Iso, ayaw pa na unsa. Saan na ka? Ano lang, mamasang gamay. Sige, sobro ay ko naman yung tanong ng ano na. Ba't kabutong? Wala na siya. Ano buwak na, siya may nakuan da. Siya nakakuan sa bato siguro na rin. Siya mo yung save. Ito man, dito pa katay mong picture na ka sa bayabas. Wala na. Dala ninyo. Naglubig kaya ito ni Yabo. Sundan na itong Esperanza. Esperanza. Uy, Ay, grabe. Ano nga bala ko? Ay, basta ko kayo. Paano ko dyan? doon sa ite. Tidak pangit. Dito na din namo timplahan ang among butong sa balay kay manguli naman gihapon ni guys kay. Di nami magtanom ug man nami ko magtiwas og tanom kay init kaayos tanan. So manguli nami. Ito. Kaya naman butang, hindi kayo butang natin may nanin na. Tama. Ibak nito ina.
Mahal mo Ano yung yung condense. sugarin? Gani mahal mo yung condense. Ang ibab kay 20 ra dito ka pin ibab. Tamis na di na siya pwede butang asukar. Tamis na siya labog na gid siya. So ano isagol kanira. Nga lah. Cooks. Lami siya guys, among labog. Saan mo nga dire? Wala di na siya butangan og kuan na Rex. Asukar. Isa ka condense among gibutangan ni sa among labog ulami na siya. Na, rita nyo ay. Na. Nakabaso na. Grabe ka tilok. Tilok hindi ay. Imo tanang gikuan diyan ang sa kutsara oh. Kuan kutsara. Para makuha nang lugdang sa ilalong. Gawin ko, ikaw matawa eh. Kanang butong ba? Taban butong. Taban butong. Ano eh? Yeah. Lama, lubat mati rin yung cellphone. Tiri na pulang ya rin ko. Kulang ka? Mau pagit sa nakailis kanina na sa ito sa sulod. Nang mao na sa iring. Bawa lah. Kalau siapa pa? Kata ko ya. Ano? Ibas imong tili ko imong tili kay naglaro na imong mga ubal na. Mga unami guys sa among among labo. Sino maghilit? Nagkataawahan. Ano buang? Amo dayong labog day guys, kuha ni siya ka butong kanang 5 ka butong, isa ka condense dayon. Sa 5 ka butong among nabutang nga tubig is kuan. Dua. Tulo. Ay duha ra day ka tubig day among nabutang day ay kay ang duha ginom na to da. Ang isa nabuak. So sa isa ka condense, 5 ka butong ug ang iyang tubig is duha ra ka butong ang nabutang nga tubig. So isa siya ka condense ang among gibutang dili na siya asukaran tamis na kistanan siya guys, dami na siya. So kanina among labog is butong ra gid ni siya pure ug gatas wala na ni siya mix na kanang biscuit or money, wala na ni siya. Pure butong gid ni siya among gi labog guys. Yung gusto ko na lang. Gago na naman yan. Lagi da ang mais din tata lamir itong mais day kay humok. Iluwa ting. Thank you for watching guys. Please subscribe, like, and share my video. Babos bye-bye. Thank you po. Ingat po tayong lahat. See you on my next mini vlog. Babos babos.